Okay, so diri sa Jacob chapter 1 verse 19. So dinhi agi ingon, and we did magnify our office unto the Lord, taking upon us the responsibility and sharing the sins of the people upon our own heads. So if we will not magnify our calling as a member sa simbahan, as a servant ng Kaanan sa langit, yung mga sala na mga katawhan, no, kagaya ng ginaingon din hiya, we will taking upon our heads. So mapunta siya sa ang mga ulo. Giingon diri, we did not teach them the word of God with all diligence. We will not teach the word of God. Wherefore, by laboring with our might, their blood may not come upon our garments. So if we will not labor to teach the gospel of Jesus Christ, yung mga sala ng mga katawhan, blood, mga katawhan mapunta sa garments nato. Otherwise, their blood would come upon our garments, and we would not be found spotless at the last day. But if we will continue to magnify our calling, especially to teach the gospel of Jesus Christ, we will not be found spotless at the last day. So as a Latter-day Saints, as a member sa simbahan, kini yung usa sa mga dako na responsibility nato. So encourage also to do the same, na to continue to preach the gospel, to support the missionary, gihapon na to magnify our calling, whatever calling na ihatag sa to as sa simbahan. Nasayod ko na the Lord will bless us. He will bless us both temporally and spiritually. Kibaw siya sa to ang mga kinahanglan, kibaw siya sa mga weaknesses na naakita. If we will continue to serve Him, He will give us power to resist the temptation. Sobrang paspas ng panahon nga nag-serve ko as a full-time missionary. 18 months is too short. O sobrang malipayon ko na soon makita ta mo pag-usab. So after sa kini nga pandemic, so I'm happy na makaila nako yung mga bago nga mga member diri, ug gihapon na nakita nako pag-usab yung mga member. Sobrang namingaw ko sa inyo ang tanan. O daghang salamat sa inyong pagsuporta gihapon, sa inyong pag-welcome sa ako adinhi pag-usab sa Camotes Branch. O unta na sa sunod na makita ta after sa kining mga pangitabo, after sa kining pandemic. Nasayod ko, brothers and sisters, na sobrang malipayon yung atong amahan sa langit sa tuang branch dinhi sa Camotes Branch. O nabatian ako na daghang mga progression nga nahitabo o daghang mga miracle nga nahitabo sa tuang branch. So we'll continue to have unity para sa kalambuan sa tuang branch. O gihapon sa pagpadayon nato gihapon na pagtinabangay as a member sa simbahan, na mas strengthen yung matag usa as a brothers and sisters. O higugma ko kamong tanan. O sobrang higugma yung atong amahan sa langit sa atoa, especially sa tuang branch. O daghang mga blessings na mag-abot sa tuang kinabuhi. Nasayod ko na yung atong amahan sa langit, buhi siya. Buhi pod ang iyang anak na si Jesucristo. Sa dili madugay na panahon, nasayod ko na hapit na yung iyang nga pag-abot. Kini nga sikan kami. So daghang mga signs na nahitabo. So kini yung time na kinahanglan nato na buhaton yung mga labors, kinahanglan natong buhaton yung iyang mga buluhaton na gihatag para sa tuang tanan. So this time is the time to meant to prepare to meet God. Kagaya ng giingon ni Prophet Alma. Gihapon, we will continue na mag-share sa gospel. So even through social media, na ma-share nato sa to ang mga friends, mga loved ones, and families, na extended family nga naata na wala kakadawat sa kanyang gospel Jesus Christ. So gihapon, padayon siya na magsuporta para sa ato ang tanan. Nalipay ko na mabatian ako yung inyong paglambo. So sa matag usa kaninyo, nigugma ko sa inyo ang tanan. So nasayod ko na yung atong amahan sa langit, padayon siya na maghatag sa ato ng mga panalangin. Nasayod ko na yung kini nga buluhaton, kini yung usa sa mga makatabang sa atoa. Yapon na matabangan nato siya para sa kini nga time na may andam nato ang kini nga
kingdom ni Jesus Christ sa iya nga pag-abot. So, nasayod ko na mag-share ta sa gospel, He will bless us. So, I encourage also sa mga youth, sa mga SA na I desire to serve as a full-time missionary. So, kagaya ng iyang giingon, you have desire to serve God, you are called to work. So, also, apply, na mag-apply sa mission. So, kini makatabang sa atoa na mag-grow as a Latter-day Saints. Igugma ko sa inyong tanan, igugma yung atong amahan sa langit sa ko. Aside ko nga kining tanan tinuod, and I'm so happy para sa inyong tanan. O kining tanan ako ang gibilin sa pangalan ni Lord Jesus Christ. Amen. Mayong buntag, brothers and sisters, o Happy Father's Day sa tanang amahan. Malipayon ko nga ako ang nahimong or gitahasan na sa pagsulti sa karon nga Domingguha. Ang akong topic mao ang rule sa amahan sa panimalay. Unsa man kini mga rule o responsibilidad sa amahan? Sa baruganan sa Ebanghelyo, atong mabasa na pinaagi sa balaan nga plano ang mga amahan mao ang moduma sa ilang pamilya. Diha sa gugma o pagkamatarong, ug mao ang responsable sa pagsangkap sa mga panginahanglan sa kinabuhi, sa pagpanalipod sa ilang mga pamilya. Ang usa ka tapos nga amahan, kinsa miyembro sa simbahan adunay oportunidad sa paghupot sa priesthood. Maghimo kaniya nga priesthood leader sa iyang pamilya. Ang mga kasulatan nagtudlo na kadto kinsa naghupot sa priesthood, kinahanglan nga mogiyas sa uban, pinaagi sa pagdani, kalumo, gugma ug mapagkamabination. Kinahanglan siya nga mohimo o maayo nga ehemplo alang sa iyang pamilya, pinaagi sa pagtuman sa mga kasubuan. Kinahanglan usab nga iyang siguruhon nga ang pamilya nagampo ug dungan makaduha kada adlaw ug naghimo sa kaning family home evening. Kinahanglan nga ang amahan mugahin og panahon sa matag bata sa iyang mga anak sa tinatsa. Kinahanglan siya mutudlo sa iyang mga anak ug gusto nga mga baruganan. Makigsulti kanila mahitungod sa ilang mga problema o mga kabalaka o mutambag sa mahinungdanon nga paagi. Kini usab katungdanan sa mga amahan nga sa pagsangkap sa pisikal nga mga panginahanglan o nagsiguro nga sila makakaon na ay sila na gibisti o gihapon sa pagpaedukar. Bisan pa man kung dili tanan nga dili siya makahimo sa pagsuporta sa tanan sa iyang kaugalingon, dili siya mupiya sa iyang responsibilidad sa pag-amuma sa iyang mga pamilya. Matod pa ni President Ezra Taft Benson, ang pagkamahan mao ang mahangturong kuling nga kamo dili gayud marilis. Kini nga calling mahangturon ug ang kaimportante niini walay utlanan sa panahon. Kini nga calling
alang sa karon ug sa kahangturan. Matud pa ni Elder D. Todd Christopherson, membro sa Dapulog Duha ka mga Apostoles, ang pagkaamahan nagpakita sa ilang kaugalingong mga kahuyang ug sa ilang panginahanglan nga sa paglambo. Ang pagkaamahan nagkinahanglan og sakripisyo apan tinubdan kini sa walay sama nga katagbawan. Gani hingpit nga kalipay. Usab ang labing mahinungdanong ehemplo mao ang atong langit mong amahan. Kinsa nagmahal gayud kanato iyang mga espiritu nga anak, no? Nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan ug kahimayaan. Atong makita diha sa kasulatan ang pagbalik-balik nga paghatag og gibug-aton sa obligasyon sa mga ginikanan sa pagtudlo sa ilang mga anak. Ug usab tungod kay mga ginikanan adunay mga anak diha sa Zion o diha sa bisan diin sa inyong mga istaka nga natukod nga wala magtudlo sa kanila sa pagsabot sa doktrina sa paghinulsol, hugot nga pagtuo diha ni Kristo, ang anak sa buhi ni Dios ug sa bunyag ug sa gasa sa Espiritu Santo pinaagi sa pagpandong, no, sa mga kamot. Sila usab mutudlo sa ilang mga anak sa pagampo sa paglakaw nga matarong sa tubangan sa Ginoo. Samtang ako nagtuon, naghuna-huna ko na bless ko kay aduna ko'y amahan nga gibuhat niya ang tanan. Aron kami mabuhi, mahatagan sa among mga panginahanglan o nagpadako namo sa matarong nahasubay sa insakto nga paagi, nagpaedukar, nagprotektar bisan pa man gani nga karon aduna kami tagsa-tagsa na kapamilya apan anaa lang gihapon siya nagprotektar sa amo. Nasayod ko aduna tay buhi nga propeta na si Russell and Nelson nga naggiya sa atoa. Nasayod ko ang Book of Mormon tinuod. Nasayod ko ang atong amahan sa langit o si Kristo buhi o piunay nga mutabang kanato panahon sa atong kalisdanan. In the name of Jesus Christ. Amen. The Father
Mayong buntag mga brothers and sisters. Ako tuod si Fulgencio Muania Jr. Usa ka first councilor sa Camotes Branch. Nalipay kog dako nga gitahasan ni President Almagro sa paghatag og mensahe karon adlaw. Og nalipay sa kog dako nga bisan pa sa atong sitwasyon karon, bisan wala kita sa simbahan, nakahimog gihapon kita sa atong buluhaton diha sa atong simbahan. Mga igsoon, kita nasayod nga sa wala pa kita may sakop sa matuod nga simbahan ni Jesucristo. Kita nagtuo nga anaa kita sa kahayag apan naglakaw di ay sa kangitngit. Wala masayod asa kita padulong. Apan sa diha nga kita naisakop sa matuod nga simbahan, kita gitudloan sa matuod nga dalan padulong sa gingarian sa atong langitong Amahan. Kita nasayod nga mianhi kita sa yuta alang sa katuyuan nga mutubo ug muswag. Usa kini katibuok kinabuhi nga proseso. Mingon sa Apostol Pablo diha sa Roma 3 versikulo 23, sulod niini nga panahon kitang tanan makasala. Mao nga kitang tanan kinahanglan nga maghinulsol. Kaya ato usab nasayran nga ang paghinulsol mao ang paagi nga gihatag sa Dios aron kita mapasaylo og makaangkon og kaluwasan. Ato usab nahibaluan samtang kita nagsubay sa masigpit nga dalan, kita huyang. Kita kinahanglan og katabang ugiya aron kita makaabot sa atong pag-aadtuan. Salamat sa Dios, siya naghatag kanato og giya nga mao ang Espiritu Santo. Sama kang lihay sa basahon ni Mormon. Ang Ginoo naghatag kaniya og giya padulong sa yutang saad. Apan ato usab nga nasayran nga ang Espiritu Santo sa Dios o Espiritu sa Dios dili mo puyo umoban kanato kung kita dili magpabilin nga balaan. Kay si Amulek namulong diya sa Alma 34 versikulo 36 nga ang Dios dili mo puyo sa mga dili balaan nga mga templo o mga tao, apan diha sa mga kasing-kasing sa mga matarong siya mo puyo. Mga kitang tanan kinahanglan nga maghinulsol. Ang paghinulsol mao ang paagi nga gihatag kanato aron mahimong gawas nun gikan sa atong mga sala o makadawat sa kapasayloan alang niini. Ang sala makapahinay sa atong espirituhanong paglambo o gani makapahunong niini. Ang paghinulsol makahimo kanato nga mutubo o mulambo sa espirituhanong paagi sa pag-uswag o pag-usab. Si Propeta Alma miingon diha sa Alma 34 versikulo 32, kini nga kinabuhi mao ang panahon alang sa mga tao sa pagpangandam sa pag-usab. Si Propeta Alma miingon diha sa Alma 34 versikulo 32, kini nga kinabuhi mao ang panahon alang sa mga tao sa pagpangandam sa pagsugat sa Ginoo. Dili lamang pagpangandam alang sa pagsugat sa Ginoo, kundili alang usab sa pagpangandam alang sa kinabuhi sa kahangturan. Kinahanglan kita nga maghinulsol karon sa matag adlaw sa atong pagbangon inig kabuntag. Kinahanglan sutaon nato ang atong kaugalingon sa pagsiguro kung ang Espiritu sa Dios anaa ba kanato. Sa gabi sa dili pa kita matulog,
Kinahanglan rebiho nato ang atong mga ipangbuhat og mga pinulungan niana nga adlaw, og mahangyo sa Ginoo sa pagtabang kanatong makakita sa mga butang nga angay natong hinulsulan. Pinagi sa paghinulsol matag adlaw og pagbaton sa pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala, atong masinati ang inadlaw nga pamaagi sa pagkahimong hingpit sama kang alma. Ang atong kalipay ug kamaya mahimong tamis o gilabihan katalagsaon. Arong mahimpit ang atong paghinulsol, kita kinahanglan mosunod sa mga sugo sa Ginoo. Dili bug-os ang atong paghinulsol kung dili kita mubayad sa atong ikapulo o mubalaan sa adlawng igpapahulay o mutuman sa pulong sa kaalam. Dili kita mainulsulon kung dili kita mupaluyo sa mga otoridad sa simbahan, og dili muhigugma sa Ginoo og sa atong isig katao. Kung dili kita magampo og walay pagbati sa uban, kita sa tinuod dili mahinulsulon. Kung kita maghinulsol, ang atong kinabuhi mausab og magbunga kini og dakong gugma ngadto sa atong langitong Amahan og kang Hesukristo nga atong manluluwas ug manunubos. Og mahimo kitang andam pagsagubang sa tanang pagsulay o mga malisod nga panahon sama sa atong nasinati karon. Kay si Apostol Pablo mingon diha sa 2 Timoteo 3 versikulo 1 nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Apan tungod kay kita andam niining mga malisod nga panahon, kita mulahutay hantod nga kita madaugon o makadawat sa gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon. Pero mga igsoon, bisan na niya kita nining malisod nga panahon, dili nato hikalimtan nga gitawag kita sa Dios aron makatabang kita sa iyang buluhaton dinhi sa kalibutan. Matag usa kanato adunay bahin sa iyang buluhaton, ang missionary work. Angay natong hatagan og panahon kining buhata isip mga tinawag sa Dios. Kay mingon ang atong manunubos diha sa Mateo 5 versikulo 6. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Kabubuton usab sa Dios nga kita mubati og dakong gugma sa usag-usa aron ang tanang balaod og kasuguan sa Dios ato kining matuman. Ato makita ang pagmahal sa atong ipakita ang pagmahal sa atong pamilya. Kay Father's Day man karon adlaw, bugrit kita sa atong tagsa-tagsa ka amahan. Dili lang sa atong amahan dinhi sa yuta, ngadto usab sa atong amahan sa langit. Gusto sa Dios nga mao kini atong buhaton aron bisan niya kita sa malisod nga panahon, mubati gihapon kita og kalipay aron kita makalahutay paglakaw subay sa masigpit nga dalan. Mga igsoon, ako magmatuod kaninyo nga kining tanan tinuod. Og si Propeta Joseph Smith, tinuod nga siya ang gipili sa Dios pagpahiuli sa simbahan og sa Ebanghelyo ni Jesucristo nga sa dugay nga panahon nawala. Og ang Book of Mormons tinuod sama sa Biblia nga mga pulong sa Dios. Kining tanan mga tinuod og akong ibilin sa pangalan ni Jesucristo. Amen.